siya kusog pinaagi sa paningkamot nga makakaon. O usab mabuhi kita pinaagi sa atong panlimbasog nga diha sa espirituhanon nga mao gayon ang atong tinguha nga masangkapan kita diha sa iyang mga saad nga atong maangkon. Amen. So, niini, ikinahanglan nato ang pagtuon. Ginagaingon si Ginoos, umari ka mo kanako, o pagtuon ka mo gikan kanake. So, niana nga mga pulunga, atong gikinahanglan ang pagtuon. Kaya nagaingon dito sa ikaduhang Timoteo 2:15. Pali kong basa. Ni ato ang kuan. No ni ang atong memory verse. Aning kabuti pagayo ang pagpakita sa inyong pagalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Amen. So nagaingon dito, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. So tinguhauno nato nga kini sa atong kinabuhi nga ang atong pag-alagad sa Dios, ang Dios gayon mahimuot kanato. Oh. Wala magingon nga paningkamuti ninyo nga sa inyong pag-alagad ang tao mahimuot. No. Ang Dios ang mahimuot kanato. Nga matud pa, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Oh. Kais yun ani man yun. Bisan pa og moingon og dili tinuod. Experience yan nako nga sa akong pagkabatan-on sa una, mawag ko yung nagustuhan nun. Labi na taliwala sa mga barkada. Kaya nga no, non-discrimination. Mayon na lahi magkaog kanang relihiyon. Ha? Oh, President Lord mo. Ganyan na mo na. So, ikaw nga maulaw, mo pamatuod nga ikaw dili sa Manila, matabunan ang imong kaisog sa pagbuton kay ikaw raman usa. So, una maingon na po sa uban niyo pag sa go with the flow na lang. Oh. So, dili, ang gayon diya, usa ka magtatrabaho nga kinahanglan dili magakaulaw. Oh. Nga, sa insaktong paagi, nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Usa ka magtatrabaho nga magtutudlo. Kanang magtudlo nga dili sukwahi, dili sobra, dili kulang, kundili hustong paagi. Diya sa insakto nga paagi. So, niini, mo kini ang atong gitinguha. Nga naman, dili man kita mag-uswag kung dili ka magtuon. Amen? Dili ka makakamot sa tag-as nga kahibalo o muuswag ang imong kaalam kung dili ka muagi sa proseso sa pagtuon. Oh. So, niini, atong kinahanglan nga atong pagatunan ang pulong sa Dios aron ta magmauswagon. Amen. So, unsa nga pagklase pag-uswag? Daghan aspeto ang pag-uswag. Unang-una, diya sa atong pagkinabuhi. Mautro ang daghan sa atong kinabuhi diya sa pagkamataro. Oh, gikan sa sa imong pagkinabuhi nga dili maayo tubangan sa Dios, ma-turn into maayo na siya. Gikan sa imong pagkabadlungon, mahimo kang murupat. Gikan sa imong pagkasupakiro, mahimo na kang mauyon diya sa kamatuoran. Yana na siya. Yan naman, dili mahimo ang imong pagtuon nga magmauswagon o malampuson kung ang imong gitun-an dili i-aplikar sa imong kaugalingon. Tuong ara? Ha? Bisan unsaon imong tuon? Oh, bisan unsaon kag tudlo og dili nimo dawaton og dili nimo i-aplikar sa imong kaugalingon, wala gyud pag-uswag.
Nga naman, unsa man day ang timailhan sa epektibo nga pagtudlo o pagtuon? Application. Amen. Application. So, sa diha nga matudloan ka, o sa diyan ikaw imong dawaton ang gitudlo pinaagi sa pulong sa Dios sa pag-abot sa circumstances, mahinungdon ka ingon din ni ani mao dili. So dili ka na matingala nga naman nakaagi na ka og imo nang nakinabuhi. Amen. So ingon niya na ang ato ang pamaagi nga kita magtuswad. Ingon niya na ang atong pamaagi. Unsaon nimo sa pagpahimuot sa Dios kung ikaw wala kay kahibalo? Unsaon nimo pagpahimuot sa Dios kung wala ka masayod sa pamaagi? So, mahimo na to pinaagi sa pagtuon sa iyang tulong. Mao na nga nagingon paningkamote, pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon katubangan sa Dios ingon nga iyang kahimutan. Ingon nga iyang kahimutan. Matun sa English, study to show thyself approved unto God. Approved unto God, dili yun approved by man. Approved by meaning. Approved unto God. Ngano? Kay ang Diyos nasayod siya kung unsay gusto o angay alang sa matag usa kanato. Amen. Kay dili man ta managsama o level sa atong kinabuhi. Dili ta managsama o level sa atong pagtuo. Pero ang standard sa katudloanan sa Dios level siya. Gikinahanglan nato unsaon nato nga ma-level ang standard sa katudloan sa Dios atong dawaton o atong ikinabuhi. Amen. Pero diha sa proseso sa pagbuhat, dili ta nagsama. Sa pagtuo lang dili ta managsama og unsa ka dako ang imong pagtuo kumpara sa imong igsoon. Sa gasa dili ta manang mahimo nga pareha og hiyas sa usa ngadto sa usa. Ngano? Ang gasa sa Dios nga giapod-apod sa matag usa. Daghan og dili. Kung doon na may managsama, pareha silang hiyas apan nagkalain-lain sa pamaagi ang ilang pagpayunan. Amen. So, niini, maghisgot kita o gitawag ni siya o the biblical principle or principles for a good stewardship. Ang biblical nga prinsipyo alang sa maayong piniyalan. So, ang pangutanan, kinsa man ang piniyalan sa Diyos? Kinsa man ang piniyalan sa Diyos? Pastor ba? Magtutudlo ba? Ang piniyalan sa Diyos ang matag-usa nga nagatuo. Amen. Amen. Dili ka tawgon nga alagad kung wala ka piyali sa Diyos. Kay pulong nga alagad sa English na siya is servant. Unsaon nimo pagkahimong servant kung wala kay obligasyon o wala kay tulumanon. Amen. Kinahanglan na to. Bisan sa atong panimalay na atay obligasyon. Sa atong trabaho na atay obligasyon. So bisan unsa, iyon niya kita nangalagad sa Dios na agyud tay obligasyon. As unsa? Steward. Pagkapiniyalay. Amen. Unsa may gipiyal sa Dios na to? Unsa may gipiyal sa Dios na to? Unang-una kini kinabuhi. Amen. Di pa niya to Dili niya to. Sumala sa gibasa na to gabi sa 12 city sa Ecclesiastes. Kung ang tao mamatay, mobalik siya sa abog.
ug ang espiritu bubalik ngadto sa Dios nga maoy magbubuhat, mo'y tag-iya. So, ang espiritu matud pa sa Juan, pulong ang kinabuhi. Oh. Dili makita ang espiritu, pero madungog. Ha? Kaya ano? Pero madungog man, pulong man siya. Dili nimo madungog ang pulong kung dili nimo isulti. Amen. Ah. So, ang pulong og imo na nang isulti, madungog na nimo, pero dili nimo makita. Mabitaw mo yun ka, mo yun ang tao. Look, nitikaw dito. Yan naman, day nitingog, iway tao. Ha? Ngayon na yun. Ang patotoo ba? Ha? So, yan ang iba mong ganganay tao. Yan may nitingog. Pero, yun na ang espiritu. Unsa pa ang isa sa espiritu? Kinabuhi. Kay dili mahimo ang tao mabuhi kung wala bulag ang iyang espiritu sa iyang lawas. So, yan na, ang espiritu naghatag ka na sa kinabuhi. So, kung bulag ang espiritu sa lawas, patay ang lawas. So, unsa man ang unang gitiyal sa Dios kanato ang kinabuhi. Amen. So unsa na nato ang kinabuhi? Kining kinabuhi sa atong lawas ato ning hatagan og pagtagad. Kay ang atong lawas matud pa sa 9:27 sa buhanon, kuha na siya. Kas ara mamatay ang tao dinhi sa lawas. Ha? Doon ay daghan nga gipatay pero ngayon siya namatay naman na, yan nabuhi man. Di ko siya totally namatay. Napay pulso ato. Si Pastor Rapada, kaduhan na siya gitabunan og hospital diya sa Pasada. Gideclare na siya nga patay. Oh. Pero wala siya mamatay. Oh. So, pag-abot ito sa hospital, nabuhi siya. Oh. Dungan siya, buhay siya. Pero, disgrasya, di kaya siya patay, wala naman yun. Unconscious naman. Pero nga nung may, di pa ang iyang panahon sa ito. Ayun. Amen. So, niya na, bisan pag unsaon sa tao na gustong mamatay, kung di pa itugot, hindi na siya mamatay. Oh. So, ang gipiyal sa Diyos, ang kinabuhi, hindi ka na to. Unsaon nimo pag-manage ang kinabuhi sa imong kaugalingon. O unsaon nimo pagpangandam nga kanang kinabuhi nga gihapyan sa Dios nimo, mubalik ra na nimo human sa imong kamatayon. Ha? Mubalik ra nimo pero dili na sa atong lawas. Lawas na dili na unod. So, niini mao nay hinungdan nganong ang tao mangalagad sa Dios alang sa pag-andam sa iyahang lawas. Oh. Nganong mangalagad ang tao kay naay hukom ug dunay reward. Amen. Duha man na kung dili ka insaktong mangalagad sa Dios. Og sakto kang mangalagad sa Dios, nakay reward. Kinabuhi walay katapusan. Amen. Both na siya. Kinabuhi walay katapusan. Ngadto sa hukom, hukmanan, o ngadto sa kalipayan. Amen. Kinabuhi walay katapusan na siya. Eternity. So, dili lang kay forever. Eternal yun na siya. Eternity yun na siya. Kaya forever, may kinutuban. Ha? Ngayon sila walay forever. May forever. Ano sa kutob ang forever? Ha? Ha? Ano sa kutob ang forever? Tumatay. Kung wala na ka. Oh. Pero, diha sa nahibilin, nagapabilin pagyapon ang imong mga remembrance na ilan. Yun sa mga So, nini, sa ato ang pagatunan, kining principles of a good stewardship. Atong basahon,
Sa Mateo 25, 14 at 30. Kay mahisama tiniun niya sa usa ka tawo nga sa dayon na niyag langyaw ngadto sa layuta gitawag sa iyang mga ulipon ug kanila gitiyal niya ang iyang kasigayunan. Ang usa gihatagan niya 5 ka talanton. Ang usa 2 ka talanton, ug ang usa ka talanton. Sa matag usa sumala sa iyang katapos ug unya milakaw siya. Ang nakadawat og 5 ka talanton milakaw diha ug gipamatigayon niya kini. Ang nakagayanan siya laing 5 ka talanton. Mayroon man usab ang nakadawat og 2 ka talanton, nakaginan siya laing 2 ka talanton. Apan ang nakadawat og 1 ka talanton milakaw ug nagkalog sa yuta. Ug gilubong niya ang kwarta sa iyang agalon. Ug unya tapos sa taas nga panahon niabot ang agalon ni adtong mga ulipon. Iyang gihusay ang ilang hatagan kaniya. Ug ang nakadawat og 5 ka talanton niadto sa atubangan nga nagdala niini sa ganansya nga 5 ka talanton. Ingon, Senyor, gihatagan mo ako 5 ka talanton. Tanawa, nakaganansya ako laing 5 ka talanton. Ug mingon kaniya ang iyang agalon, maayo ang pagkabuhat, maayo ang kasaligan nga ulipon. Sa diyutay kasaligan ka di ay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Tumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Ug usab ang nakadawat og 2 ka talanton miduol sa atubangan nga nagingon. Senyor, gihatagan mo ako 2 ka talanton. Tanawa, nakaganansya ako laing 2 ka talanton. Mingon kaniya ang iyang agalon, maayo ang pagkabuhat, maayo ang kasaligan nga ulipon. Sa diyutay kasaligan ka di ay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Dumuyog ka usab, dumuyog ka sa kalipay sa imong agalon. Usab ang nakadawat o 1 ka talanton miduol sa tubangan nga nagingon. Senyor, nakaila ko kanimo nga ikaw maoy usa ka matiga nga pagkatao. Nga nagaani gikan sa uma, diin dili ikaw maoy nagtugas. Ug nanghipos gikan sa dapit, diin dili ikaw maoy nagpapalig. Busa na hadlok ako, ug milakaw ako, ug dilubong ko sa yuta ang imong talanton. Ani ara ang imong kwarta. Apan kaniya mitubag ang iyang agalon nga nagingon, dautan og kaspukan nga ulipon. Nasayod ka di ay nga ako nagaani gikan sa uma, diin dili ako ang nagapugas. Ug nagahipos gikan sa dapit, diin dili ako ang nagapalig. Nan kinahanglan nga ang akong kwarta imo utang gideposito sa bangko. Ug unya sa akong pag-iuli madawat ko unta ang akong kwarta nga may tubo. Busa kuhaan ninyo ang talanton gikan kaniya ug ihatag kana sa ulipon nga may napulo ka talanton. Kaya ang matag usang adunay iya paghatagan og dugang pa ug makabaton siya sa kadagaya. Apan siya nga walay pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. O gilabay ninyo ang walay pulos nga ulipon ngadto sa labang kangit-ngitang sa guwa. Dito ang mga tao managpanghilak ug managkabot sa ilang mga ngipon. Amen. So, doon ay tulong ka klaseng, tulong ka kuan. Masaya na, ulipon. Tulong ka ulipon. O 2 ka klaseng pinaya. Ha? O saan 2 ka klaseng pinaya? Kasaligan o taspukan. Amen. So, niini, maunay usad ka butang na angay na to atagan o pagtagan. Nga, unsa man di ay ang pulong ulipon. Ha? Na natudlo na nato di pa dinugay kining gitawag og servant or bond servant. Ha? Itong bond servant itawag na siyang slave. Kining slave mo bitaw kung imong gipaminaw ang pagkahanay sa pag-istorya niya na ang agalon milakaw sa layong dapit. Gibili niya ngadto siyang ulipon ang iyang talanton, iyang katigayunan. Oh. Nganong iyana man siya ka-confident nga bilin sa iyang ulipon ngadto ang agalon ngadto siyang ulipon. Ha? Tungod kay ang maong ulipon, iyang kaugalingon na siya. Iyang kaugalingon. Kaya ang ulipon sa una, makabaton kag ulipon, kung doon na kay kwarta, paliton mo siya. Ha? That's why mahimo siya nimong ulipon
sa tibuok niyang kinabuhi. So kung unsay imong gusto niya, mo gyud na siya matuman. Ngano, kung mayon ka og ang ulipon dili na pagkadto sulod sa kasimana, pwede. Oh. Adto ka dito magtrabaho, gikan sa buntag sa iyo hangtod sa tuwang gabi, pwede. Oh. Ngano, tungod kay ang iyang pagkatao imo nang ipanag-iyahan. Oh. Muna. So, ang term niya na gitawag og ulipon, slave. Bintaha pa ang servant. Kaya ang servant, pwede na siya gi-hire, ha? Nga mo serve nimo sa imong gikinahanglan with benefits. Oh. Doon na siya isumol. Pero ang slave, wala yun. Oh. Nakuha na din na siya buok kinabuhi. Ulipon na din siya. So, kini niya, dili di siya servant. Slave di siya. Nga no? Sa dihang nakita sa iyahang agalon, nga usa ka ulipon nga taspukan, ha? Wala mo, sa gitawag na, wala mo multiply ang iyahang talent or ang iyahang talenton. Nga no? Na iyang gitanaw sa mga kauban niya nga ulipon nga ang ilang talenton niya gihatag sa ilang agalon daghan kumpara sa iya. Oh. So, ang iya mura siya og nangumpara og nang luod. Mo man ay kasagaran. Mo gyud kasagaran sa tao may tabo. Mayon dahil, daghan nila sa ling, daghan nila ha. Ang akong gamay ra. So, sa iyang kaugalingong pagsabot, hadlok isog ra ba? Pag dito ra ba ito ako ang agalon? Kay basin baya, kanang dili siya gapugas, nga siya nag-ani. Dili siya gapanid, pero siya naghipos. Ha? Kung pasabot, ang mga butang na iyang gustong kuha, makuha niya. Oh, nga naman, powerful siya. So, mas maayo ani. Karon dili ko kapaninglan kung inagbalit niya na ako ika-intrigo, buo pa ang iyang kwarta nga iyang gipiyal din ako. Ako nilubo. So, what is talent? Ha? Unsa man ang tulong talento. So, kuan niya na. Kanang talent, very known kay na sa ato ang kuan sa labutan. Ha? Unsay talent be? Ha? What is talent? Correct. So, doon na kay special ability and skill. So, niya na, doon na kay gift. Special ability or skills is a gift. So, niya na mga igsoon, ang imong talent, ang imong abilidad, di kinahanglan nga dili nimo na ilubong. Ha? Unsa na nimo? I-invest nimo na. I-invest. Unsaon nimo pag-multiply sa imong talent nga mo-grow kung ang imong talent imong itago. Gani, ngayon ang agalon, unta imo tagi-deposito dito sa bangko or nagbalik na ko, magkuha ko sa tubo. Ha? Kaya yung i-deposito ko sa bangko naman yung percentage nga increase. Naaman. Kay naman yung interest. So, kini mga igsoon, usa kini ka butang nga angay na to maibaluan. Ang pulong gitawag og pag-alagad. Ha? Kanang pag-alagad, unsaon man nato nga mahisama ta sa mga ulipon nga nag-alagad sa iyang agalon, gabisan tod wala ang iyang agalon, ang maong bahandi
gipiyal kaniya apan matinud-anon sila nga patigayon sa maong bandi nga sa pagbalik sa ilang agalon o sa gingon maayo og kasaligan nga ulipon umari ka og dumuyog ka kanako. Amen. Ha? Maayo og kasaligan. So, ingon niya na ang kasi nga na prinsipyo sa maong pag-alagad. Dili kay musta? Ay, mangalagad ako sa Diyos. Yun sa mo pag-alagad sa Diyos. Very simple na siya nga pangutana. Very simple. Oh. Nangalagad ako sa Diyos. Giunsa nimo pag-alagad ang Diyos. Ito simbahan. Lingkod, minaw, kay, kuman. Alagad na sa Diyos. Ang alagad wala maglingkod. Diba? Og imong tanaw ng ulipon, wala sila maglingkod. Di kinahanglan na maningkamot sila nga ang ilang talanton, ilang mapatigayon. Amen. Ngano? Kinsa man day ang agalo na to? Kung sa atong kinabuhi, kinsa man ang agalon nga naghatag pagpiyal ka na to sa mong talanton? Ha? Pastor? Mga magtutudlo? Kinsa? Dili. Both pastor, teacher, prophets, evangelists, kana sila mga ulipon na sila sa Diyos. Apostolis, ulipon na sila sa Diyos. So, walay si bisan kinsa nga nagpaila nga alagad sa Diyos nga nilabaw sila. Ngano? Kung imong buhaon ang kinabuhi na Apostol Pablo, before sa wala pa siya mahimong apostolis, persecutor siya. Batid siya sa balaod. Magtutudlo siya sa balaod. Pagkakita niya nga ang mga Kristohano negro, iya gi-persecute kay ang ilang katudloanan musukwahi naman ang katudloanan sa mga Kristohano. Ilang persecute. Kuha na siya, kanang manlulutos na siya sa mga Kristohano. Pero, sa dihang nahimo siya, na-convert siya sa Diyos. Nga nahimo siyang alagad sa Diyos. Ang iyang pagkabatid sa maong iyang katungdanan, iyang bigyan. Kung nahimo siyang naningkamot na lang nga inato. Matun pa niya sa buhat nga kining akong kamot, kining kamot, maok kini ang naggulit ka nato sa atong kawalan. Buot pasabot. Yun siya, sa maadlaw ako nagawali o na opposite ba? Ang sa gabi ako namuo. Kung sa gabi ako nagwali, sa adlaw ako namuo. Buot pasabot. Iyang gisabay, ang iyang gibalance ang iyang kinabuhi. Nagwali siya og nanginabuhi. Yun na. Pero usahay lang, sa ato lang kinabuhi, magbuhat na ka. Di ba? Magbuhat na yun ta. Yan naman, wala pa ta ma-inform kung unsa ang imong talent sa imong talent. Diba? Wala pa. Yan naman, kaya ang imong naibalan, nga once nga mo alagad ka sa Diyos, adto ra sa simbahan. Magyunay kasagaran. Base sa ako ang pag-survey. Bisan og mga dugay ng nangalagad, balik ka nang giingon bitaw sa mga Muslim nga, balik Islam. Balik Islam, bot o sabot. Balik lang siya sa pagka-Islam. Pero dili siya kuan. Hopefully nga nahimo gid nga convert na siya daan dili.
nibalhin lang siya. Pero dili ang ato o ang atong pag-alagad ngayon balik loob sa Dios. Balik loob sa Dios. So kanang atong pagkanganya nangalagad ako sa Dios, dibalik ta sa diya sa tubangan sa Dios sa pag-alagad, good pasabot. Doon na tay katungdanan. Amen. Doon na tay katungdanan. Oh. So, unsaon man ato sa pag-ila sa atong katungdanan? Unsaon man ato pag-ila sa atong talent? Oh. Kaya talent is a gift. Oh, gift. Gift ang talent. Oh, kay dili ka ng tao talented. Ha? Bisan sa ato no. Dili ta ng tao managsamang talent. Pero ang matag ko sa dunay talent. Pero naagyoy mas talented. Ha? Katong daghan o gitawag daghan sa talent. Oh. Daghan sa talent. Bisan asa siya pahinuna, makahimo siya. Oh, lagi daghan niya na. Oh. So, sama ni Apostol Pablo. O sa Apostol Pablo, maayong magtutudlo siya. Magtutudlo siya. That's why, doon na siya, sa tanang apostoles, sa tanang magsusulat sa Biblia, siya ang pinakadaghan og libro nga nasulat. Oh. Dili ka makahimo og daghang libro kung dili ka magtutudlo. Kay damon nga magama ka og libro, naghimo kag katudloanan. Oh. Kay kiniyang mga libro nga gisulat. Mo naghihimong pattern sa katudloanan. Oh. So, unsa pa siya? Gawas ka magtutudlo siya? Evangelista siya. Nga naman. Daghang mga masakiton nga iyang ipandungan mga ayo. Daghang dapit nga iyang giadtuan. Nga diin siya nagwali og daghang mga kabig. Oh. Halos ang tanang mga gasa naa niya. Magbalantay siya. Nga naman, nagmonitor, nag-overseer siya sa tanan niyang mga agi. So, ni ana mga igsoon, ang tanan niya nga mga talent kanan niya, nag-work siya. Nag-work. So, unsa man ang angay na itong buhaton, nga aron mahimo nga ma-work out na to, ang talent niya na sa ato. Ha? Yan eh. Ano sa talent na to? Ha? Kanta? Kanta. Ang Pilipinas, noon siya sa maayong kanta. Daghan kayo mga vlogger or mga YouTuber nga nagkuhan sa mga Pilipino nga maayong sila kanta. Oh, pero kana talent siya. Pero sa ato, sa pag-alagad sa Dios, unsa man ang atong talent nga atong himuon nga i-invest nato diha sa atong pag-alagad sa Dios. Ha? So, sugod ta. Kaya na may principles of a good stewardship. Patod pa, what is principle? Ha? A prinsipyo. Ha? Means a moral rule or belief that help you know what is right and wrong. And that influence your action. Attitude. So makahimo na siya ma-boost niya ang imuhang kaugalingon nga pinaagi niya na makita mapatigayon nimo ang imong talent or ang imong gasa. Kung maghisgot po ta og talents of gold, dako ko kay na siya og balyo. Kay bulyon sa siya. Pero kini nga maong talent, this is not a material. This is a spiritual talent. Amen. Nga maoy naa sa matag usa nato ingon nga nangadagad sa Dios. Kini
kini nga katudloan ng daghan siya. Paas kayo ni siya nga katudloan hangtod maputol na to. Sumpay na po, lain na po kami, mukunik na gyapon dito sa maong katudloan niya sa pag-enhance sa tuang hiyas. Asa mabasa ang mga hiyas? Asa mabasa ang mga Korinto? Oh? Asa sa Korinto? Ha? Why na kay nungdom? 12. Oh. Na dito ang mga hiyas. So, niini, dili ka mag-ingon niya, magpili lang kag asay imo diha. Ha? Oh, magpili kag minom para asay imo ang pilion diha. No. Dili na iyang anak. Kung dili tan-awa ang imong kaugalingon, examino nimo imong kaugalingon kung unsa ang hiyas nga gikan sa Dios nga anak kanina. Sige. Oh. Adunay nagkalain-laing mga hiyas, apan adunay maurang usa ka espiritu. Ug adunay nagkalain-laing pag-alagad, apan maurang usa ka Ginoo. Ug adunay nagkalain-laing kalihukan, apan maurang usa ka Dios nga nagadasig niining tanan diha sa matag usa. Apan ngadto sa matag usa, gikahatag ang alamag sa espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam pinagi sa espiritu. Ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo sumala sa maurang nga espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo pinaagi sa maurang nga espiritu. Ug ngadto sa usa gihatag ang mga hiyas sa pagpangayog mga sakit pinaagi sa maurang usa ka espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang gahom sa paghimog mga milagro. Ug ngadto sa usa ang paghimog propesiya. Ug ngadto sa usa ang katakos sa pag-ila sa mga nagkalain-laing espiritu. Ug ngadto sa usa ang nagkalain-laing pagpanultig mga dila. Ug ngadto sa usa ang paghubad sa panultig mga dila. Kining tanan ginadasig pinaagi sa usa ug maurang espiritu nga nagaapod-apod niini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. Kay maingon nga ang lawas usara ug nagabaton og daghang mga bahin. Og nga kining tanan nga mga bahina sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas. Maingon man usab ni ana si Kristo. Ipinagi sa usa ka espiritu, kitang tanan, mga Hudiyo o mga Grisanon, mga ulipon o mga taong gawas, nabautismo ngadto sa usa ka lawas, o kitang tanan gipatuhok og usara ka espiritu. Amen. So, naa diha ang nagkalain-laing pala. Imong hatagan ang imong kaugalingon o gigayon sa pag-ila unsa ang imong hiyas nga gikan sa Dios. Naana sa matag usa. Oh. Although karon dili pa ka makatungkad, pero ngadto makita nimo ang dagan sa imong kaugalingon. Sa imong kinabuhi nga ingon din ini ang akong hiyas nga gihatag sa Dios. Kung imong matungkad ang imong hiyas diha kanimo, ipatigayon ka na. Ipatigayon ka na. Asa? Dulce. Dulce, 4. Ano na? Ang ibasa. Ipatigayo na. Kay moabot ang panahon kung ang Diyos mubalik, maningil na siya. Ha? Amen. So, kagabi nasgutan na to. Nasgutan na to ang Mateo City 21 hangtod sa 23. Basaha. Matthew 20. City 21 hangtod 23. Dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat ug daotan. Daghan gyapon ang nag-enhance sa ilang mga talent o sa ilang gift. Yagingan lang sa Dios o mamumuhat o datan o giningan. Pawa ka mo. Mga mamumuhat o datan, wala kung gayud ka mo ikayo. So, naisgot mo ito na gabi eh. Nga nung gisgutan man sa Diyos ngayon, anak,
nga nagabuhat doon ay pruiba karon na ba ang mga tao choose to believe? Ha? Choose to believe. Mas naang Diyos na dito kay naang milagro. Ha? Grabe sila dito. Patay na buhi. Ang pulyo, di padagan, ulian. Doon na. Oh. 50-50. Nagtinga. Mga puang, naulian. Tinuod na. Pero, kung sa may ilhanan, o ngano man, nga pag-abot sa panahon, sa pagtingil na, naningil po sila, may-claim po sila. Ginoo, naghimo may mga propesiya. Naghingilin may dautan. Oh, naghimo may milagro. Tungod sa imong ngalan. Gamit ang ngalan ni Ginoo. Ha? Halos tanan mga sinta karon, walay laing gigamit. Oh, ngalan Jesus. Tanan nyo na. Pero, yan ang doon na may hininglan sa Diyos. Pahawa ka mo, mga mamumuhat ang dotan. O imong, ako, analyze ko, dugay, analyze ko na ako. Ano mang yun, niginginlan na silang mamumuhat ang dotan. Nga sa ilang gibuhat, gamit ang ngalan sa Diyos, doon ay proof o ebidensya. Nga, sa iyang ngalan, naghimo silang mga milagro. Nagingilin og mga yawa, nag-ayog mga masakiton. Ha? Pero, sa katapusan, ipapahawa. Sa atong kabahin, kung kita nga naon, ha? Tibuok na itong kinabuhi atong gibibigkan diha sa maong pag-alagad sa Diyos. Nga ang atong talent, atong gigamit, tungod sa pag-alagad nato sa Diyos. Pero pag-abot sa katapusan, hukuman ka na makasasala. Sakit. Sakit na siya. Oh. So, sa 8.32 sa Juan, basta, ang sana? Ha? Huwag ka mo mahibalo sa kamatuuran. Kung ang kamatuuran, maghatag ka ninyo kagawasan. Ang pangutana, kining mga tawhana, nasayod ba or wala sa kamatuoran? Ha? Ngayon ba, kayo pa? Pero siguro naman balik. Nasayod ba ning mga tawhana sa kamatuoran? Ha? Sayo. Ang taong dato og si Lazaro, sa diyan nabuhi pa sa labing sa kalibutan, opposite ang ilang estado, sitwasyon sa kinabuhi. Pero, sa pagkamatay nila, ang taong pobre nahimong naasayahay. O ang taong hayahay nga dato, nahimutang sa pinakalisod nga kahimtang. Pero ang pangutana, nasayod ba ang taong dato sa kamatuoran? Ha? Kung imong suhiron, ang history diya sa Lucas 16, kung imong suhiron, pag-ingon niya, amahan kong Abraham, suguha si Lazaro sa pagpabalik dito sa kalibutan, kaya ito ako yung mga igsoon ditong lalaki, kinahanglan niya masayod sila. Ha? Kinahanglan niya masayod sila. O sa ilang masayran? Ang kahimtang nila sa ilang dapit nga nabutangan. Kay dili sila mutuo kung walay gikan sa patay nga mo pamatuod kanila. Pero kung sa gitubag ni Abraham, atuan na ang mga propeta. Tuan na sila Moises. Ha? Tuan ang mga propeta. Pero, kining taong dato, di ko mutuo o wala siya masayod sa kamatuoran. Nga naman, nagkapangutan naman siya, nakisubo man siya. Wala lang niya tagda ang kamatuoran. Amen. Oh, wala niya tagda. That's why kining, the recipe ba niyo, no? Mga mamumuhat o dautan. Nga naman. Nga unta. O girong tanawin,
layo gyud nila ang pagbuhat sa sala. Ha? Layo gyud nila ang pagbuhat sa sala. Ano? Dahil pruiba. Naghingilig mga dautan, nag-ayaw mga masik, naghimog milagro. Oh. Naghimog milagro. Di na basta-basta. Naghimog kag, naghingilin kag mga dautan, kana lang pagpandong sa mga masakiton. Ha? Instant maayo. Wala. Pero ang unsay resulta, pildi gyapon. Pildi. So, unsaon man nato? Unsaon man nato pag-angkon sa kamatuoran? Kaya nagintong nahibalo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran magahatag kaninyong kagawasan. Unsa nga kagawasan ang magahatag? Unsang klaseng kagawasan ang ihatag sa Dios? Ha? Kagawasan nas pagkahinukman sa Dios. Amen. Kay kung kining mga tawhan sa City 23, 21-23 sa Mateo, kung ilang gidawat ang kamatuoran o ilang giaplikar sa ilang kinabuhi, hindi sila maghukuman. Hindi sila mahukman. Nga mga mamumuhat o dautan o wala ilha sa Diyos. Oh. Gano? Kung naibalo ka mo sa kamatuoran, nan ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Magahatag kagawasan. So, busy na sila dito. Nag-headcount. Ha? Ang tao lagi, ang intro nito ganiha, dili mamabuhi sa tinapay lamang. Karon pulong man ta, nangita ka mo sila tinapay. So, nini mga igsoon, ato ni siyang i-continue kinimong pagtulungan. Nga no, gikinahanglan nato matugkad kung sa Diyos kamatuoran. Kaya ang atong intro nga versikulo, paningkamuti ninyo ang pagpakita sa iyong kagalingon sa tubangan sa Diyos ingon nga iyang kahilatan. Ha? Unsaon nimo pagpakita sa imong kagalingon sa Diyos kung walay pagpaningkamot? Dili. So, niini ang pag-aplikar sa maong kamatuoran, kinahanglan imo na siyang eksaminin. Kay naay na sulat, matod pa ni Apolos, ha? Nga nagtudlo siya sa Sibo, o ang kang Apostol Pablo, nagtudlo siya sa labing Sibo. Asa may mas grabas, insakto, katong Sibo o labing Sibo. Labing Sibo. Sibo, okay ra, pero luwag-luwag may Sibo ra ni. Ha? Pero ang labing Sibo, kung sa tungit pa, way singaw. Ha? Amen. Wag yung singaw. Ay, Ha? singaw yun. Way sobra, way kuwang. Oh, labing Sibo. Ha? Yun anak. Nga ang katuluanan sa Diyos, naayod ta sa labing Sibo. Dili gyud ta ang Sibo lang. Ha? Sibo lang. Mauraman. Naara. Usa ka desisyon nimo. Sa usa ka ulipon nga gipilan, sa usa ka talanton, usa lang unta ha. Dili siya problema sa pagpapigayon niya na kay usa ra sa iyang talent. Ha? Pero nanginahanglan man siya nga mas more than one pa ang iyang talent. Oh, kayo no. Ano rin nung tanga na makasikat-sikat ko siya. Ha? Mo man ay gikuan. Kanang extra, mo na yung pasikat ni mo. Ha? Kaya wala extra. Sa pelikula, wala extra. Wala ayo. Ha? Ayun. Bida raw kontra bida, wala ayo. Pero na extra mo tayo magpabuhat-buhat niya. Nanginahanglan pa sa buhat-buhat. Oh, pero sa ato, kanang talent ganaan mo. Ano na siya? I-enhance na siya. Pare. Oy, pare. So, niya na,
ato na siyang hisgutan para masusubok gato kung sa gyud ang kamatuoran. Amen. Oh, kay gabi, usa ya tong hisgutan gabi. Duha ka klaseng pagtulunan. Mao man guna. Wala na ilain. Basaha ang Galacia 1:8-9. Oh. Galacia 1:8-9. Nalas siya Apan bisan pa kung kami usaba ka malunda nagikan sa langit magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Sumala sa amo nang gikaingon kaniadto. Posbon ko karon ang pag-ingon. Kung adunay kung adunay magawali kaninyo maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Ganahan siya ko ang versikulo. Naanay labing sibo. Unya na ni balik nga nagwali og sibo. Ha? Ang labing sibo ang ila ng gikawali. Unya may balik siya mato pa niya sa Pablo. Ha? Apan bisan pa kun kami sila nga mga apostoles. Usa ka manulunda nagikan sa langit. Muna og gikan sa langit nga magwali, ha? Magwali kaninyo maayong balita. Unsay maayong balita? Magwali Kristo. Kaluwasan. Oh. Nga supak na sa among gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Amen. Dili na muhaom. Ha? Ayaw dia pa yung dala. Pero Maayong balita, pero dili na haom sa iyang gikawali sa una. Ha? Patunglo siya. So, daghan karon ang nagdala sa pulong sa Diyos. Amen. Daghan karon nag-claim na sila, kamatnaan nila ang kamaturan. Sila mo insakto. Pero, ang klarong insakto, katong datuman. Amen. Walay eksis. Walay kulang. Oh. Unsa man. Walay maganda. Areta si kaduhang Korinto 1:13, Ikadong. Ay, kaduhang Korinto. Kami walay lain ginasulat kaninyo Oh. iwas sa inyong mabasa ug masabot. Ako malaumon nga unta inyong masabtan sa hingpit. Oh, Ito bangay magdugan. kay kami walay ginalaing ginasulat kaninyo gawas sa inyong mabasa o masabot. Mo gyud ay kuan, mo gyud na siya ay pinaka maayong prueba diha sa kasulatan. Mabasa o masabot. Ha? Mabasa o masabot. Karon, magwali kag dili mabasa inya masabot. Is that biblical? No. Karon, magwalit ka og mabasa o niya di masabot. Na may mabasa nga di mo masabot. Ha? Sama sa Yunoko nga nagbasa siya, wala siya kasabot. Nagkinahanglan pagdunay mo kasabot. Oh. Nga naman, wala siya knowledge about sa iyang gibasa. So, kung sa iyang nabasa, mo na na. Mao naman. Oh. So, wala siya makatugkad sa kamatuoran. Amen. Ha? So, gikinahanglan na to. Batod pa nga Apostol Pablo, wala kami, ha? Sa to? Kay kami walay laing ginasulat kaninyo, gawas sa inyong mabasa o masabot. Amen. Ako malaumon nga unta, inyong masabtan sa hingpit. Gilauman yun na siya, nga masabtan. Ha? Masabtan sa hingpit. So, di ana mga ison, dili usaw man nimo pag-angkon sa kamatuoran. Usaw nimo pag-angkon sa kamatuoran. Bato ka susgado, nanginahanglan ka gilipison ka. Pagawason ang kamatuoran, dunay investigation. Dunay investigation. Unsaon nimo sa pag-investigar?
imong i-search kung asa yun ning kamatuoran. Oh. Suhiron yun na nimo. Oh. Dili ka maminaw lang, hindi ka mag one-sided. Dili mo gawas ang kamatuoran kung isa lang ang imong panigan. Kinahanglan, maminaw ka both side. O naa kay talaan. Nga angay nimong sundon asa ang nagtug-an sa kamatuoran. Amen. Ganon. Nag-isgot na gabi, puro naman ito way bersikulo. Dahil ginagmay niya ng bersikulo. Nag-inom diri. Ha? Ah. 12:31 sa Mateo. Sige mo lang. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala apan ang pasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Na. Mo na gitawag og dili. Kanang dili na mapasayloon sa gitawag na term sa English. Dili. Dili. Mortal sin. Mortal sin. Imog yung English. Sala nga dili mo sa pasaylo, unpardonable sin. Unforgivable sin. Dili, English na nila. Pero ang term niya na mortal sin. Dili na siya mapasaylo bisan unsa. Kay kanang mortal sin, sala na siya nga ikamatay. Pwede mo, pangutana. Mapana. Halimbawa, kung dili pa ka bautismado, unya nakabuhat ka anang mortal sin. Nya kanang tungod kay nakasabot na ka, nagpabautismo ka, unsa man to? Wala to siya. Mawala to siya. Ah. Kay wala may sala nga dili mapasaylo. Kay kanang gitawag og knowledge of truth. Knowledge of truth. Gitawag na siya kahibalo may tungod sa kamatuoran. Mag-abot na siya sa dihang magtuon ka. Mag-abot ang knowledge of truth sa dihang dunay magatudlo kanimo. Ha? Kano sa manimo na kano sa mga nasayod nga maugkada sala na. Ha? Kung nakabalon. Kung dunay nagatudlo kanimo. Saan? Big. Nakay pangutana? So, kada nakahimog ka niya na mao mo sa butana. Sa wala pa ka makahimog pagpangalagad sa Dios. Bisan unsa ka maitom o mapula ang imong sala, pagtuon sa Dios. Amen. Unsa may hugasan sa Dios kung ikaw hinugasan na? Ha? Unsa may gipakamatyan sa Dios, sa Ginoo? Unsa may yang giulaan siyang dugo kung ikaw limpyo ng daan? So, magpakamatay yun. Kinahanglan kanang mamatay sa imong sala. Pasabot. Kanang term nga mamatay sa imong sala. Ang imong sala mamatay. Dili na kinahanglan pa magdala paglaing binhi nga magsigi ka og pamunag sala. Buot pasabot, patyon nimo ang pagbuhat sa pagpakasala. Amen. So, naging nito, kawas kundi mamatay ka mo sa inyong sala, dili gayud ka mo kita kaniya. So, niya na, di kinahanglan nimo ang imong sala, imong pagapatyon. Sa unsang pagi? Diya sa paginulsol. Amen. Kaya ang paginulsol mo kana ang pagbasol o pagtalikod, paghunong sa pagbuhat o pagpakasala. So naginulsol na ka. Ang pangutana, nahinlo na ba ka? Hugasan na ba ka? Wala pa. Niundang na lang ka. Gibasulan na lang nimo. Gibasulan na lang nimo. Pero ano sa ama nimo mangkon ang kapasayloan sa sala? Kaya ang importante,
muhunong ka o mapasaylo ang imong sala. Oh. Diha sa bautismo. Amen. Ha? Diha sa bautismo. O sa bautismo? Kapasayloan sa sala. Hugas sa sala. O nakaambit ka sa kamatayon ni Kristo. Amen. Dapat sa Galacia gani, ang tanan nga gibautismohan ni Kristo, gikasuluban o Kristo. Kristo. Oh. Oh, sige, basaha. Yang tanan kaninyo magibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuluban ni Kristo. So, unsay bautismo? Kristo. Kinsa man na si Kristo? Ha? Unsa man ang Kristo? Ito yung English. Ha? Jesus Christ. Dili. Nalimot ko. Naay kahulugan ang Kristo. The anointed one. Correct. Ah, Dan oo, Christ. Christ. Jesus Christ. Christ Christ is Savior. Amen. In other words, Savior. Mo na siya in other term ana sa Hebrew, mo na siya Mesiyas. Ang Christ. Mo bitaw to, ang giingon dito sa atong gibasa gabi sa Mateo o sa buhat 2:35. Kay sa Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo. Ha? Sa Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo. Sa iyang pagkatao. Oh. Sa iyang pagkatao na. Ngano gihimo sa Ginoo? Master. Lord is master. Ha? Labaw. And Christ is Savior. Ha? So, saan nimo sa pagkakabot sa imong kaluwasan kung dili ka moagi ngadto kang Kristo. So wala pa na siya, nigiang ko na niya. Ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay si bisan kinsa na makadto sa kamahan, gawas kung pinagi ka nako. Amen. So kung nanginanglan kag kaluwasan, moagi ka ngadto kang Kristo. Amen. So, karon dili man magpasaylo ang imong sala kung dili ka bautismuhan. Oh, dito ang atong diskutan gabi. Ah, asa may imong sundon? Gawas sa mabasa o masagot. 28:19 ato balikon. Sa Palit bang sudan? Bigyan sa display sa Mateo. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Na magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Ug tanawa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahon. Ang pangutana, kinsa may nagatuman? Ang pulong sa atong gibasa diya ganiha, kami nagasulat, ha? Walay lain na mong ikabiling ganyan gawas sa mabasa o masabot. Karon, ang atong gibasa, unsa man ang inyong pagsabot? Busa panglakaw kamo o ginuan ninyong mga tinunan ang mga kanang kadasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan. Pagpamautismo kanila sa ngalan. Ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. 5:43 Juan. Kinsa ang ngalan sa Amahan o sa Anak? Ako ni anhi sa ngalan sa akong Amahan. Apan wala ako ninyo dawata. Kung aduna hinuilain nga moanhi sa iyang kaugalingon nga ngalan, siya inyo pagadawaton. Kung saan malinyo sa pagpakatuo, kamo nga nagadawat o dungog gikan sa usag-usa. Apan wala. Ito ra. Kinsa yung kasulti ani?
Ha? Sige ni Jesus. Unsa iyang gisulti? Ako miani sa ngalan sa akong amahan. Apan wala ako ninyo dawata. Kung adunay noy lain nga moani sa iyang sa iyang kaugalingong ngalan, siya inyong pagdawat. So, kinsa gidala nga ngalan sa anak? Anak sa amahan. Ha? Ngalan sa amahan. Anak sa amahan. Ngalan sa amahan. Magbasa ang Ang gadala sa ngalan sa amahan, ang anak. Ha? O imong sabton, di ba? Ako mianhi dala sa ngalan sa akong amahan. So, unsa may ngalan sa anak? Jesus Christ. Ang ngalan sa anak, mo ka ng ngalan sa amahan. Nga mo iyang gipaila. Mo, that's why, ang sugo sa ngalan, dili mga ngalan. Sa ngalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Ano nga papel man ng Espiritu Santo? Nag-ingon, duha kung tulo nga magahisgot sa akong ngalan. Kinsa ngalan? Jesus Christ. Anak ko sa kaliwat. Kinsa man ang nasa kaliwat? Jesus Christ. Espiritu. Ang Espiritu kay ang Espiritu. Ha? Oh. Namina din. So, ang pangutana, ngano man nga ang gibuhat sa mga apostoles, wala man sumaya. Namotismo sila, ano na? Sa ngalan ni Jesus. Yan naman, kay si Ginoong Hesus, nagdala sa ngalan sa amahan. O madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Amen. Dos de Dios sa buhat. So, klaro,